Unsay meaning sa acronym nga USB? USB? USB. Alternative System. Hey, what up guys? This is Jed Bermudez. This is Elton J. Popera. Welcome to the Modern Hustler. So karon na nasa sa Balingasag, you know the drill, mang-interview na sa ta. Let's go! Brr! So ay guys, na tayo first nga ma-interview karon no. So unsay mga lan? Flame Star. Fling Star? Flame Star. Fling Star? Flame Star. Oh, Fling Stars. So dahil sa mga lan eh. Bagay sa mga apelyido. So karon Plain Star. Na ko'y first question si mo. So kumansira ni mo na kay 20 pesos nga price. So unsay imong buhaton sa 20 pesos? Family siguro. Ako guli day. Ay, okay. Oh, so sa alphabet na 24 letters. So ikapila ang key? Ka ano? 15? 15? sa meal. Asa ni? Time man ni siya? 5 minutes. 5 5 minutes. seconds, 5 seconds. Sige, 13? 13. Oh, ika 13. Sure na ka? Ang key nga letter as in Carabao? Yes. Ano lagi? 13. 13. mali. Ika 11. Ay, Okay, saan sa'yo ngalan? ay, charot rilin. Gusto ba ka makadawag 20? Pili, gami na kayo na eh. Sure eh. Okay, question isa. Kung mansira ni mo in just, dali na kayo 5 seconds na kayo 20. Kung makadawag 20, ano sa'yo palit? Pan, bobot. Bubot, tara wala, may bubot ka rin. Max na palit sa 20. May man ka? Okay, so ready na ka first question. Sure ba? Wala kang bobot, no choice. So ready na ka? Kung ready na ka, skirt. Pinasa, skirt. Gusto yung skirt? Okay, so first question. Unsay meaning sa acronym nga USB? USB? USB. Alternative System. Really, nigga? Sarang. Alternative thing daw. Alas man to. Ano ito din? Again, sa meaning sa acronym nga USB. Ha? Kuan. United States of Butuan. United States of Butuan. Butok, mabubuwas. Ay, butok dahil. Ay, taga-butok mo dahil. Taga-butok mo. Yeah. Okay, wala. Nako, isa question. Wala. Sure ba? Lagi pass. So unsay mga lan? Andrea. Andrea? Sa dahil sa mga lan eh. Bagay sa mga apelyido. So Andrea, na ko'y question sa imo. Kung maansira ni mo na kay 20 pesos, so unsay mo ipalit sa 20 pesos? Bot. Ipalit na lang ni Gausan mo. Palit your net. So ang question is, sa alphabet na 24 letters. So ikapila ang key? Ay, 5 seconds na, 5 seconds. Ay, wala no. 9? 9. Ha? 19? 19 na lang. 19 sure ka? 9 or 10. 9 or 10, so mali. Hapit lang. 11. Yes. Unsay meaning sa acronym nga Wi-Fi? Yawa, basta kay simple na makuha. Unsay yawa? Saan ka Sige nga. Bisik mo ganun. Unsa day ka? Ay, connection. Pili. LDT. Parang ba? Dili smart dito. Umot Jesus. Darang ba? Wala? Umot lang. Wala ka bala kay. Di pa nga kung ito nga bright ra. Ay, gapa ra. Yeah, para lugar? Mali. Ang meaning is wireless fidelity. Bisik ka kayo. Ikaw, unsa may meaning ang tuwing pangutan na? Asa to? ID. Yung dagway. Muda gayo naman. Ito ka na mga ID, di ba yung picture? Oh. Dagway. Daya.
Kapila, interview karon. Aman ta padulong we. Asa man ta karon? Interview sa ni ang dapit. Aman dapit. Hello sa Balingasag Plaza sa Balingasag. Tingaw kayo, mo kay may interview. Unsa may sponsor na nga video? May sponsor ni Bermudez Pawn Shop. Yeah. Tawag sila mga balaan nga butang sama sa luwag nga bagol. Kuko sa buaya. Takod sa baksan. Talagsaon na, matalagsaon. Sa burloloy, madawat sila burloloy. Kung na may mga guba nga cellphone, pwede na madawat sila. Let's go! Yun sa'yo ngalan mo. Rejoy. Rejoy. So, question sa imo kung gusto ba ka na makadaog 20 pesos Murag. in just 5 seconds nga question, basic. Kung mansira ni mo na nakay 20 ko. Makadaog ka, sa'yo mong palitan sa 20. Chocomilk. Chocomilk. Pwede. So, ready na ka? Murag. Okay, so, first question. Unsay meaning sa acronym nga USB? Universal. Universal Studio. Kaysa nakakuan. Universal. Lapit na. 20 ginakaroon ba? Bingo ginakaroon. Ikaw gimakadaog sa mong price. Ang karatol ko. Ina. USB. Ulo sa bulad. Kaysa lesson, may ganyan naman mo sa datang grade 10. Pero nakalimutan ko na. Universal. Server, ay char. Server. Dili. Chocomilk na niyo ba? Isa ra ka question. Dua. Dili ha? Dili ha? Ano man sira? Universal. Try lang good. Tit! Tit! Pakit-kit. TikTok na. Wala ko yan, sir. Pass. Chars. Okay, so second question. Unsay meaning sa acronym nga Wi-Fi? Wi-Fi nga. Wi-Fi? Yes sir, Wi-Fi. Wala ko. PLDT ano ba? Wala ka bala? Sure ba? Pass. Pas? Okay ba? Wi-Fi. Wala. Okay ra? Ibugok kayo ko yan nakita sa iyong vlog. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 좋은 탱고 대체 뭐야 너